good afternoon. Nanay Basing ni sa akong channel. Karon guys mag-make up ko sa akong naong kay aron nga medyo maadyo pud tan-awon sa vlog. Kanunay ko mag-vlog sama ni karon nga wa ko mag lipstick or eyebrow. Bisag eyebrow na lang unta ang mahimo aron nga dili pud tamang luspad mura og naanas kabaong. Mao nga mag-make up ko guys. Bahala na mo unsay inyong ika-comment ning akong pag-make up basta kay mapuwa-puwa lang ning akong naong na may mga gamit karon nasa nga asang tiwason og kuha ag kanang ay buhok. Listen na mag-vlog nga kuan bitaw guys kanang na ay mangluspad kada vlog na ho di ko makapang lipstick or bisag eyebrow na lang labi na og buntag di pa ko kaligo di ko ganahan mag make up kuno nga karon ahon na nga kuno na akong kaugalingon nga mag make up kay aron gwapa ko gamay bisag di ko gwapa basta kay naka make up. Eyebrow unad guys. Di ra ko kamao pero tuon lagi ko eyebrow kay ang tiga eyebrow aga mang binadji. Sa ingana ko no. Na guys. Bintaha gud pud og mga eyebrow kay labi na kay tiguwang nako unsa wa gid ka ko anagahong mata. Mata naman kilay. Wara ba jud koy kilay. Sagdila man ang manaway. Muangay nung kung naay manaway na nganong nag-eyebrow ko. Narbay sa hindi magpantay. Hindi palagi yung taong ko professional nga pagka kuan mang make up ay naisaya bujagon ko sa ang anak kay ngano ko nung wa magtupang nami kini nga hangkilay ba guys murag kini may lami eyebrowhan ang karin pikas di maglisod ko. Pero ansaan man nga mga eyebrow man jud ko kay aron nga makatabon-tabunan pud dagatong pagkatiguang na guys. Ang sunod guys mag blush on ko o magkuan tay ko karon ay ini ba guys, mahal ka ba ni? Ini ba? Liquid ni nas ilaw, di nagpislit ni mo kuan diri kuan. Andi ni mata ang butang agang mata kay aron nga. Matabon-tabunan pag item-item sa mata. Napay ang aibag nga sus nagbitay na niya ang aibag atong tabunan gamay.
Oh, di ba mawa-waag ay bag no? Hmm. Pantay na bagang kilay guys. Dili jud professional ang magkubot sa paano. Sunod. Di na ko mamutang sa hang eyelashes kay kuan man. Di ko maangay. Sakitan ko. Mag blush on ra ko ron. Blush on. Sunod lipstick guys. Ang butang ng lipstick na may kayo man mapuwa. Maangay man kog mapuwa ba? Ano ang sa ibaboro ko magbutang guys kay ang ahong white dako man guning ubos ha. Sa ibaboro ko magbutang kay medyo gamay raman inig nga na masakop na. So, di ba? Mas nindutan aon og naipopo ang aping rosy cheek. Matudlo nila. Tabunan na gang aibag. Di na kaadso nagbitay ako ang aibag. Bitay po ning aibagan ni. Tungod sa tiguang na sa di makatuog kining tiguang na guys kay di pud makatuog. Di kuwang na og tuog ning mga tiguang na. Antang butangan og kanang eyeliner ang matama sakitan man gud ko. Sakitan gud ko ning hangkuan. Di na lang oy. Di na lang ko dana kay sakit. Magkaluha ang mata. Na na guys. Kaluha ko. Lami na ba tanawon guys? Oh, hamis na day tanawon no? Mas nindot jud ay mag makeup ka og mag vlog kay agi mong pahiyom murag lami pud ba o na agahong eyebrow murag nahami sa gang naong no nga daghan naman ta ni wrinkles kay tiguang na pero nahamis-hamis
Nagwapag-wapag di po ko gamay. Murag di na iring ug naong. Hmm. Salamat sa inyong pagtan-aw guys ha, sa akong pag make up sa akong kaugalingong naong. Ug naamoy ka-comment ug naamoy kanang gikasaway, comment lang mo sa ubos kay akong dawato ng mga comment. Daghang salamat nga nakahigayon ko ron og mura bitog nalami agang apin na. Naghigayon ko karon og make up kay way sawi-saw kay agang mga apo tuwa na nag-school na sila tanan. Oh. Thank you very much guys.